Man ko na aircon imo. Wala naman ang katulungan daw. Di man god ang akong pangutana man god kung tigulang nami, tigulang nami ni papa nimo, nga ikaw madako na ka. Titi man ko sa dami Unsa may- ang biron. Unsa may imong trabaho ining madako ka? Wala man ta bata. Unsa man? Ang bata babate. Ang Wala anak naman ang kabilay. ang bibi. Kator kay po. Dili ba unsa imong trabahoon madako ka? Nanay! Nanay! Wala ka kabalo unsa imong trabaho imong dako ka? Dili, yaman ko aw. Ang bubandayin. Wala ka ang sad ko. Nanak, mababa. Wala naman ko. Imong papa nga tiguang mas papa nimo, ikaw dako naman ka. Di na ka mangitag papa kay dako naman ka. Ah, ah, muna diya kay ma, ma, malakaw man mo, malayat man mo kay luoy na mo ko isa dani, mainam na ko, mahimo na ko si Dardar. Dako na gani ka na na din kay anak kay kami tigulang namin may namin tatay. Wala, oh, wala man ta, wala man ko puros, So buros niya unya ra man mo dako ka. wala man ko ilok. Nga man tagasano kay bawal matay tigasano. Di ba ako mangutana sa imo ha kung, Ay, ikaw na si mama na. kung matigulang mi tagaan ba Ay, mi ikaw na nimong si kwarta? mama na. Tagaan mi nimong kwarta dili. Mana man ko. Di man kadulo. Nang man gud ka si mama. Mama, ngaya ko kwarta mama. Mana man ko. Gud ka si mama. Dili ba kasabot si Dardar istoryahan ba? Ang akong istorya ba kung mudako ka unsa imong trabaho tagaan ba mi nimo og bugas or kwarta? Dili. Gatas siya ko. Kuan kadayin. Gatas. Dili na ka magtutoy kay dako naman ka. Titi, laki ko mana. Biron day in be. O, to, three, o. Nganong ganahan mong iga magtutoy dar nga dako naman ka da. Nan ko biron lami man. Hmm? Nan, nan ko lami og biron. Dapat di na ka magtiti kay dalaga naman ka. Dili lagi ko na. Ikaw man si mama sa Anak mo kang bising niya. Hmm? Dar. Anak mo kang bising. Si Bising. Kaila kang bising dar. Dili, di mimigo. Mama man daw to ni mas bisig. Pangit man ko. Kinsa ngalan sa imong mama dar? Si Downy. Ha? Downy. Kinsa ngalan sa imong papa? Si Downy. Imong mama. Og laba. Imong papa si Downy. Oh, Downy. Kinsa ngalan sa imong mama? Laba. Kalay. Dar. Unsay trabaho nimo mudako ka dar? Og kwarta. Og money. Og sabon. Wag ka kasabot dar. Di man ko to sa Ako masurya. Ang akong ingon nimo ba kung mudako ka unsay imong trabahoon? Para na kay money. Noon kay kuma. Hmm? Hindi bangko. Hmm? Saan pa daw? Oh. Ay, saan? Kuya.